Hello, good morning, good afternoon, good evening everyone. Welcome back to my channel. Charles, I'm here. So, obviously makita niyo sa likod ng mga simento. Daghang simento at medyo daghan pero mo order ng mga simento. Kay para sa man ng simento. Ito lang ako na mong balay, wala pa magulong man ang mong balay. So, need mix simento kay para basta. Okay, so naikahoy dito kay mo nagitutungan sa semento pero daghan dun sa mga kahoy, no. So I'm waiting for Forex to grade. Time check, it's 7:30 in the morning. Di ko sure gusto ko na sa ato di Forex to grade. Kini-order ko ni Forex to grade o tulo ka box na manok para sa birthday sa akong Mother Day. Tulog ko kabuk manok kay bawal man ang mga celebration, bawal ang mga daghang handa. Wala po may panghanda. So tulog kabuk manok among ihinalang og amo ang hinalang og adobong manok. So tulo kabuk manok tungaon, hinalang and then adobo. So I'm waiting for Forex to grade. Di ko sure kung saan oras na siya mare. And then yung hapon manglakaw ko ni Forex to grade kay na aming ihatod gitong nakadaog og pungko. And then pagkaman ma-birthday mi pero kami rin Forex to grade ang gi-invite kay bawal na intawan ang mga tapok-tapok. So mag social distancing mini Forex to grade inig pangahon niya. So like for example sa long table, isig katumoy mini Forex to grade sa long table. And then og bisig na mo madungog sa video nga nagbanha-banha, TV ra nang magbanha-banhaon niya, ha? Alright, so again, it's it's Agosto 3, 30 sure kanis anak ko ni siya ma-upload kay dili ta everyday upload, sakto upload, dili ta everyday upload kay di man ta kamay ra tag viewers, kamay ra paano masabi atong ilaktaw-laktaw para mo madungag-dungag kan intaw pud ang views sa atong mga videos. Okay, so gahuwat lang po kung mainit ag ako ang ininit ag tubig, mainit ag tubig kay mainom ta kay para buntag man god ron. It's 7:30 in the morning, so need ta og kuan, so wala pa soda nga tong tubig, wala pa kuan. So yeah, please enjoy watching my video and please do consider subscribing in my YouTube channel and please click the notification bell for yung tawon. Okay, para sa upcoming uploads or premiere nako makataon ko mas kiwi lang may charot bitaw. So have a nice day everyone and enjoy watching my videos pa, okay? So, time check, it's 9:30 in the morning. 7:30 tong nagkuan ko ganiha. Wala pa gyud mabot si Forex to grade, abot sa si Forex to grade. Ang manok, saan naman Forex to grade para malaming na to Forex to grade and then ugma or Sunday ihawon na to ang manok. So, while waiting for Forex to grade na mo abot na sa balay mga unta, natay sabaw isda dire. Alright, so let's eat. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. Unsa ning isda ama? Samin. Tigpili kilo. 100, 160. And then kani siya unsa ni siya ma? Lato? Lahi po ng guso. Lahi. Tigpila po ning lato. Kinilo ng lato. 40 kilo. 40 ang kilo. Barato ready ay. Pila yung gipalit sa kilo or tunga ra? Dali man lato and then samin na isda and then apatay ginamush. Apagadoy pako. Ay pako. Amo to pako karing murag kini kuan pako. 2 hours later. Dirag manok nagidala ni Forex the Great o tulo ka buok. Wala nag-video ko ganina pag-abot ni Forex the Great pag-deliver niya aning manok pero wala din siya ma-record. Like oh my god. So mo ni siya tulong kilo kapin 3.5. So we paid 850 ang nabayad naman ning tulo ka buok ka manok kay ni Forex the Great. Hello. So mo ni siya mong ihawon himong hinalang og hinalang og adobo. A few moments later. Hello again! So, gahawat ako ni Forex the Great. Time check, it's almost 4, 10 minutes before 4 in the afternoon. So, gahawat ako ni Forex the Great, kaya pasun ko ni Forex the Great dire, kaya mong adto mi sa kuan na may kuhaon, kaya mong ihatag ni Reyna May o ni Zinette Baghuyop. So, see you there. Pero si Reyna May nasa Cebu, di lang ko sure, o si Zinette na sa ilang balay karon. Tapos ka namin ihatod dito sa inyong balay karon. Ano siya? Ayo! Hello! Na si Reyna?
Good afternoon. This is for Reina. For Reina. 1 minute 37 seconds later. Ilang Zinnet. Hi, ma'am! Ay, nako, sa man si Zinnet. Magkuyop na habot na may diri sa Himilian Dos. Kaya nangita ni Zinnet, maghuyop. Kaya para maghatod diri sa iyahang... Oh, Himilian Dos, sir, maghatod sa iyahang, sa tawag ni pungko-pungko nga price. Ano pa taan mo, agi ka, ma'am? Basig, doon tag-iro. Zinnet, maghuyop. Sure ka, ma'am, ano ba ka? Ma'am, hubog mo itong ipangutanan ni mo, ma'am. Ayo! Ilang Zinnet maghuyop, ne? Ayo! Sino may tao, ma'am? Uy! Ayo! Wait, gini, mansion. Dali, ari kay, may swimming pool, mga likot, Oh my God, gihangak kong taman-taman. Forex the Great, come here! So, na diri si Forex. Ay, si Forex the Great, si Zinnet. Muna ang balay ng Zinnet. Hello! Dali, Net! Tomorrow. Hello again! So, it's almost 5? No, alas 5 na gyud. Alas 5 na sa kapununan mi diri sa akong gidungan, nagipamertehan kini si Angel mo nilang balay. Mo ni siya ang nag-birthday. Ka ba nag-birthday karon, Angel? Dili ikaw nag-birthday karon, no? So, bawal man ang tapok-tapok. So, ang gi-invite ra is ako og si Forex the Great, like what I said kaganiha. Kuan social distancing jud mi diri. Ako ra og si Forex the Great isig katumoy mi sa lamisa. Kana inyo madunggan unya nang murag banha gatan-aw mi TV. Bisaya nga drama. Mo nang ayon mo kadang hala murag daghan lagi tawo. Pero ako ra inyong makita. TV na nagbanha diha, okay? So, yan naghuwat pa mi sa ubang mga pagkaon nga maluto. Gikutasan na pud mi si First Agit, gikutasan na pud og taman-taman. Pero niuli pa sila kadiyot kay basig mukuan sa do siya, mutimo sa do siya kadiyot kay gigutom na sa taman-taman si First Agit, nangurog na iyang kamot. Charot. Bitaw, so yeah, continue watching my video, okay? So nagpaduol dito sa table na ako dool diri sa murag sa fish fillet. Kana mga nakita niyo mga tao, mga statwa na dili na mga bisita ha, dili na mga tinuod nga tao kay social distancing lagi ta diri, bawal og tapok-tapok, bawal og daghang mga tao, so kana mga statwa na sila, okay? So, hello again. Mayong gabi kanyang tanan diha. Gikan ako nanukos, gikan ako ilang meme joy. So, wala lang ako gipakita or wala lang ako video ganyan pagpangaon kay daghan siya mo. So, daghan di. So, wala lang ako gipakita kasi masakban ta, masig kuantos mga kapulisan itaw. Dili kayo daghan. Sakto ra gud pod pero wala na ako video hey. Basta as in, I'm super busog. Daghang salamat. Happy birthday di ay Jonas. Ako niya. Daghang salamat ma'am sa pag-invite. And by the way, niabot na ako ang koin. First paycheck ni abot siya pag gahapon sa sanghapon murag hapon ni siya ni abot, pero dili na ko ni siya ipa-change sa Citibank kay inigdong mo sa Citibank pa-openon kanila og account na dollar account, and ang charge is $40 ang charge og mag-open ka. And then mahal ka ayo, $40 mga libo ka pin or almost 2K depende sa rate. Depende sa dollar rate. No, $40. Dis ako nakakita $40. Basta na search to nako siya sa YouTube o kung saan lagi pa pagpa-change sa kuan. So, wala po ko'y account sa Citibank. Again, og mag-ato ka sa Citibank or
napot ko na ko sa YouTube nga pwede ra dili sa Citibank bisag asa na bank daw basta pero ang gibutang diri is ma-claim wait asa ra to ganito basta natini ko ana ni na makuha ni siya ma-change nimo ni siya sa Citibank but mag-open pa ka og dollar account nila $40 ang charge or ang fee. So, dili na ko nabuhaton. Ako pagabuhaton is maghuwat ko og 60 days. Gisend ni sa YouTube or AdSense pag July 13 nila gisend. So, by September 13, mag 60 days na siya. 60 days. Sakto na 60 days, mga 2 months. So, ini ka 60th day, naay ko ang dito reissue payment or issue repayment. Basta naay ka ng button ito na reissue payment. So, naa naman ko ay nakakuha na ko og ATM. Naka-reopen ako sa Metrobank. Na ako yung old account sa Metrobank na close and then nagpa-reopen ko. So, ako nag-change akong payment method ito. So, hopefully puhon, September 13 siguro reissue na ko og payment. Musod na to siya sa akong ATM. And then kadong naaw na pud sulod gamay dito sa AdSense. Pero as in gamay ra mo ang revenue kay gamay ra tag viewers, di man ta sikat. Hinahinay ginagmay tungod is mga nagpa-member sa mga palipad. Kay ang ads as in perting gamaya, sentimos ra taga kada video na ra sa ubay nga kay 0.5 cents, 20 cents, mga nga na, perti rin yung gamaya, nakapadako ni is ang mga palipad o ang mga membership. So, daghang salamat ninyo, o dili tungod ninyo, dili ko maka-revenue o gamay. And, as in, daghan siya mong salamat. God bless you, God bless me, God bless us all. Dili na lang. See you in my next video. Please watch this video, ha? And please like, share po na gusto ka i-share. Pwede siya worth sharing. Sa mong English. No? Basta i-like, i-share, and sa mga pa mo subscribe, please do subscribe and click the notification bell para ma-notify po mo sa akong mga upcoming videos ba. Okay? So, busog na ko, dili na ko makaunog utro. Siguro, hilamos, and then matulog. And then, saan naman po? Tomorrow is Saturday. So, YouTube gihapon. Sunday is, so, Sunday is day off. Tsaka, correct ito. Sunday is day off dito. Sa mukha, no feeling dyan. Pero, first thing gamaya rin tawon siya. So, dari na lang tatawin. Salamat. Good night, everyone. Buyers.